ako naton sa iyang birthday. Lami na yang icing paras migigamit nga kuan. Lami murag ice cream. Oh, kay basin kuan atong ice cream cake. Pwede na lang naman po eh. Ay, dugay matuna ka. Ampuin na. Ay, mag-video ra ka. Mag-video ka lang po. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa grasya nga imong gihatag, Lord. Salamat Ginoo sa adlaw nga dedication or baptism ni Princess Keisha, Lord. Christian na gid si Keisha nga lubos, tapos thank you kaayo Ginoo sa kanang panglawas ni Rinan o ni Ana, and thank you Ginoo sa mga blessings nga imong gihatag sa ilaha ug sa mga kamot nga nag-prepare aning food Ginoo nga among pagsaluhan karon. Salamat kaayo. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Okay. Tayo mga anak. Hoy, inan. Tanawa siya ra isa dito, nagunsa. Nagdula siya sa kuan. Nagdula siya. Sige na, mauna ta. Ipadaplin lang ninang. Manang. Ipadaplin lang san. Kay para mag-ready na. Nan, kutsilyo para dare sa litsonan. Ito na. Dapat ang kanisa dayon. Nan kani para. Alin na mo, tawa mo tuuni. Kuasa ni girl. Og nga kaon na po. Nay lang kay para kita madungog. Alin na dire. Kani oh. Dito. Alam mo, nagilak eh.